resulta sa mga laga nang gidag bunaw kani. Igukod sa iro. Hi guys, good morning. Mamahaw tanin yung tanan. Mahaw Kim. Mahaw guys. Kaya mga kuan. Sinaksak nga kamuti da. Ang magibutang sa mga dinang ag. Kare da, kamuti nga violet. Gapit ko nga mo kamuti nga din ah. Muli unod, yellow. Yellow. Yellow sila guys. Mahaw tanin jo. Gamay pa man. Mahaw guys. Mapay paghuman paglaba. Ang ito nga ag nabunan guys kan hugdan man kog sunrok so na malabhi ag mga puti. Ag puro pa mga dikulor ang nalabhan. Naman ko panglaba nga anamig pamahaw. Mga kuya sa mga pamahaw. May nang violet nga kamote kasi ah. Diyan pa may mong violet nga kamote. So kabuok na bilin hanggang ang itibas ug saksak karong mahurot. Ito pala to kay yellow. Balik ang dinag hapon. Balik ang dinag hapon nga kamote yellow. Paon na. Kailangan ko saksak guys. Ako saksak sa luto ka mahumot ag luto. Namhumot ba? Humot siya. Kain Kim. Dako Kim. Nga. Batang gamay. Ako na lahat ko isda. Ha? Ako na lahat ko. Ngayon kung sa isda. Ang parang yung mag-isda guys. Saan mag-isda ka mong pajing gamay. Mahal man tong isda. Labay danhi. Mahal ka ako dito. Kung na may brato ron. Ato sa ko ang merkado di mahal. Nalabang kang dukot ha? Ang ka-aba. Hindi mahal sa merkado dahil. Namangat mahal. Kung na malagi ng brato ron. Kung managbo atos dagat, may brato. Basta lang sa dagat. Braso lang na sa waan palitan mahal. Thank you Lord. Hamanam kog laba guys. Diya. Nahamanagan sa kog laba. Ito na mga kabag na to ng sangit. Pero mga puti ug man na nalabhan. Kaya nahurot na maghang pundong tubig to. Ito pining puling basing gamay ng hugas ito nga mga kala natagak na lagi. Ito na. Hanggang magdagdakanan o gaho si Zananggi. Hagbeng. Tagak na day. Hanara ka diha. Huwatar ko diha. Ato na tulandong kaw. Ato na tulandong kainit diha. Darira lagi harang iisibog. Saring pamalhin rin kanding guys kaya sige pangintan na. Hakag sa kalaking gamatoy. Hingi. Hakag laking gamay. O dara, nabsab laking gamay to ah. So dari kay bagag sagbot guys ya. Kapanabsab sila dari kipi. Ano nag-abot naman mo? Aga. Sab na dari kanding. Maso dari kay daghang kipi, ganahan man sila kipi. Pag isa kipi pud. Pag isa kipi. Manengi nagamatoy. Si Bruno. La Bruno na ka Bruno. Sab-sabla. Huli na tata. Tao, dali kay arang ini ta. Dagan-dagan ng bazing gamay. Ano? Huli na. Agi. Dali rin. Dana. Guys, nga tanin sa kakao dia. Ipo-po man kuya kinkin hilaw pa na. Oh, ipo-po kuya kinkin hilaw pa. Ama na naman kilawon, ya. Na guys, nganta. Kit-kit kim. Ta kit-kit agamay bazi. Ya. Kib-kib pa mor. Ako, apa? Umiin. Saan man to man? Kuha nagpakpak. Kanday.
Pang-adlipon guys kana nga lata naman nga buak man siya sobraan siya unas kaguwang hani ba. Na guys dia humalakog pang-adlip bitaw anang nahiwa-hiwa tanan ang katong mahinog sa na ring butangan dari. Alright na guys tamis man po na sa daan. Pero gahi naman. Wala. Nagahi ma? Wala siya? Naman ini. Ni kamanda na guys, mo isod sa Lahog, prison. dagidan ha. Adung lihi ka ma. Tok timbe nang atang kamera. Ang sayaw-sayaw dyan. Liwat nimo. Sayaw. Hana na babi. Adung ka makasamad ni. Di obang Di, ni. kosta huna. Ya na tata. Mo sang i-mix guys. Ang tamis na siguro po siya guys. Yan na guys. May kupunita na imo ha. Na guys ya. Mama sana siya isod sa freezer. Kayo mo. Kamaya naman yun. Bugnaw na unja. Oh, imikos-mikos na nila. Masa na isod sa freezer guys ya. Mo na salad nga saging stampil ko. Kalimot ko sa tuyngan ninyo diha sa taga Mindanao. Shout out sa taga Mindanao. Nga ninja, dakoto ninja. So, sarap Guys, para kamo. mahumok. Amera isod sa rep kaya rumul lami og samot. Bugnaw og samot ba. Iliya masamad ka na labi. Ambi ka dili. Kwasyo yung nangka to guys. Kaysa ko nang utanan. Gamatoy to Ya. Kwayo ka na yo. Hinay. Okay. Na. Lubagyo. Tod. Okay. Birahe. Ano kumbasyo yo ron. Alright. Tagak kayo dari. Tagak. Itsa. Itsa ito. Dara. Itsa. Dala buwak. Wala buwak. Wala buwak. Oh. Dara, sige. Oh, sige. Okay. Ha? Ito nangkang yoyo. Isang ahumbaon guys. Kaya mingaw siya yung humbain taon. Nano ka? Ha? Hinog? Nga? Hinog nang ka. Hinog ba po? Dilaw pa na. Sangit ng sanilas. Tanawa. Tuwa na yung sanilas na sangit. Tanawa lagi. Day kuhit na rin. Day kuhit. Na. Lang, gumado. Hinayo! Naging Spider-Man na siya, yo! Hinay! Okay. Kakuha na lagi siya yung nangka. May dako ba pod? Tara mo itong dako na ba guys? Kay lahir naman ni nas ibabaw o nas ubus. Ay! Nari na! Ihatag na yuyo! Uy, dako naman di ay! Bakto, ihatag na yuyo, baby. Nayo. Labing kapuhan na kamang kuya. Humbaan ni mo! Maghumba to siya yung nangka guys. Isang humbaan si Yaya. Kaya nag-request in tao si Yaya. Luwi ba sa si Yaya kay luwi isang asawa na to. Ang udyaan kay naisakit sa kasing-kasing. Kunto na to. Heart enlargement. Andiya, apiktuhan na isang basta kay daghay na apiktuhan na rin sa isang lawas. Luwi, nikalit lang magkaniwang. Kaya na. Isa mang gidibdib ag ilang bahay nga panahuman. Yan sidya gahapon nag-istorya mi. Dito mo ko sa ila. Diya ko nang dibdib ag ilang bahay nga pamahuman. Hanggiingnan nga sagdi lamang go di bitaw na mudagan. Parang niwang nga. Luwi ka adyo. Kalit kami sa kaniwang. Muntuga ra kaning kalit og kaniwang guys. Nag-isa naman na yung heart. Ano naman na yung hilabdan sa sobras ka stress. Yaya, pipay. Gala, bingo po hagamong kuya galbots gala. Guys, kami ang pag-inautan, Luy. Nanay nga, nanay inautan na guys. Kalimut ko hanito. Dada guys, ang magibutang agatas, gibutangan na mag-ice. Lami ang putsija. Mag-salad. Mag-salad ag stampil ko guys. Saday? Ha? Lami yun. Lami. Lami guys. Lami sa butangan ng ice. Kabugnaw.
Ang nila ko eh. Tamis sa mga kadyo. Parang katamis. Tamis man daan ng saging ah. Samtang ka butangan og condensed, samot katamis. Yummy kaalo. Guban sa freezer kaya mong bugnog samot. Ayan. A few moments later. Grabe daghan na kadug buhok. Isuda na ni si Zagsako gaw na butang agbunot. Tanaw. Nabuhi bagkatong dahay gihatan. Awa. Ang kuan magudini ina nilagi landong. Landong lagi si. Kinahanglan dahil Zagnas landong kay og init mamatay. To ang gitaguan sa likod kay arong kuan. Kiri moy. Ay pareharam siguro ni kini. Lahi eh. Alay na si Za. Lunok na si Za. Lunok ni siya lahi. Daghan nagbuwak oy, grabe mga hamang mubo nga ni. Buwan na oy. Guys, padong may mananag basketball. Excited ko unsa kay pormas mga manuwa kay mangisayal ko no. Crop top ko no. Mangi crop top, mangisayal unsa kay mga porma. Uy, Ginoo ko. Mao man ay mga trending ron nga magduwag basketball manggi kuan na. Mangisayal ang mga laki sa mangi dress ag uban. So manana meron. Lami silang tubo nga palina nino. Tubo nga palina na guys. Mo ni lami akan tay kuan na siya. Tambaw na siya kana na. Tawa guys, ang resulta sa mga laga nang idag bunaw kani. Igukod sa iro. Tawa lagi. Kurma. Ginoo. Tara guys, da may iro nakabuhi nang idag bunaw. Niya, isig bit-bit sa bunal. Oh, Ginoo ko. Namaot ka sa kumpurma. Tanawa guys. Mo ni resulta lagi sa mga lagan. Tanawa. Da lagi magbunaw gid lanat na giro. Na pag ang bunaw diya. Og mara ba dito yung mga atake ng iro kanat ng bunaw ara pa sa kakuan. Wa jay ka umoy-umoy. Oh, Ginoo ko. Namaot ni guys. Ginoo ko. Tanawa lagi ni mananaway basketballan na nag-agi-agi das ka suukan. Parang paita na yung mga agianan kaya di aman may kalibunan nag-agi. Tanawa gitagbo na migiro. Mao na lagi ni kalaagan. Mananaw ra lagi ko ng basketball nga manggisayal. Unsaon man. Mananaw lagi mi guys. Og man bamanggi basketball nga magisayal. Saan magitagbo naman mis iro na tong araw nakaa. Nung uko. Ibaan naman ko eh. Kalau tataod. Madala mo nagsugod na. Sugod na bitaw ron doon. Sugod na. Ay karon. Nanaw taron tataod guys. Bani mininjo mananaw tag basketball. Ya bibo kadyo. Ito ta guys dia. Madyo na inig singgit na mos. Madyo na inig singgit na mos basketball ako gamang tingog mga unsa mi nganta. Excited ko pag simba. Parang dugaza nagsugod ang basketball. Parang dugaza magsugod ang ilang basketball. Dugay siguro nakasuot ang sayang. Kung nagpicture ka ni. Kirim picture tayo, picture. Ready, 1, 2, 3. Ready. Camera action. Ano ba? Lights, Picture. camera, action. Sige. Isa, wajak. Isa kayo na makay-video ko, video. Mahal ka na ko, no? Lagi ka daw. O sige, sige, kamo na pod. Kamo na pod. Sige na tarangan nito, pusing. Hala, pusing, pusing, pusing. Kaya ko mo picture, hala. Pusing. Waki. Waki, ikid mo, ikid. Sige na kayo padara na Surigao. Sige, sige, pusing. Wala na. 1, 2, 3. Sige. Oh, 1, 2, 3. Tara nga. Tara nga. Oh, Jaro, di na mumilit itong mga na. Video na yan, i-upload mo na lang. Parang bibuwaga dyan. Ha? Huli na may guys. Last picture, last picture, last picture. Last picture, anak mo, anak mo.
to no. Na guys, soft drinks. Ang mana na og basketball ya naka-kaon man na to pariudto. Ihe. Latay bitaw. Tawa lagi. Di na iro mo. Dili sila nagtumaw. Bitaw. Churi. Medas lang dito simbang ang dawat lang. Hala. Kamay na human gid og misa. Tama jud ba? Uy, dali ikaw. Dali. Mangatang ta dito. Huwag ginadaan. Abat. Sabaan ka. Maski naghihinapot na ratos sa misa kay Wa pa may basketball, volleyball pa man ni. Kasi volleyball ray lang duwa dani. Gahapon na siguro tong basketball nga nang gisayal. Ay. In. Score. 5-9. Lamaw ug upat ang taga-team A. Volleyball man guys. Wa day basketball nga katong magsayal. Survey Simini. Muli nami kay wa may basketball nga katong manggisayal. Agduh. Binuangan ra dai mi datos nag-ingon. Volleyball pa. Volleyball basig unsa pa panghapon. Tanaw naman mi dari unsa og kogihon tong among driver. Alauna, manggod. Alauna? Manggod ni sa una. Alauna naman.